SMNR Radio News Blast. Sa bigas bahin, gipasiugda ni Lapu-Lapu City Mayor Maria Cindy Quingchan ang mga nahimo sa unang tuig sa iyang administrasyon atol sa iyang ikadawang State of the City Address or SOCA nga gihimo sa Hoops Dome karong niadtong Miyerkules, Hulyo 22. Sa panglawas, kapin 100,000 ka residente ang nakabenepisyo sa libreng tambal ug dulan 60,000 ang nakadawat og libreng konsultasyon. Gipaligod usab ang serbisyo sa Lapu-Lapu City Hospital pinaagi sa Eye Center nga nakahatag og libreng operasyon sa gatusan ka pasyente. Sa edukasyon, kapin 105,000 ka tinun-an ang nakadawat og school supplies samtang nagpadayon ang pagtukod sa 126 ka bag-ong classrooms. Gipadayon usab ang libreng edukasyon sa Lapu-Lapu City College nga adunay 100% passing rate sa licensure examination for teachers o LET. Lakip ang pagpalapad sa scholarship ug TESDA training. Sa social services, kapin 60 milyones ka pesos ang nahatag nga direktang ayuda sa labaw sa 20,000 ka benepisyaryo. Samtang kapin 414 million pesos usab ang nahatag alang sa senior citizens, person with disabilities o solo parents. Ipadayon usab ang programa sa 20 pesos matag kilo nga bugas aron maibanan ang gasto sa mga pamilya. Sa trabaho o panginabuhian, kapin 6,300 katrabaho ang nahatag pinaagi sa job fairs o livelihood programs. Nakadawat usab ang Public Employment Service Office of PESO o National Recognition isip top performing office sa rehiyon.